Ato mahigalang gitawgan si Raquel Arce, nakontak na diri sa kuan. Pero di man mo kuan. Kini ni ang kuan sa tong linya. Ngano ka ning kuan na ha? Kasi dunay kakulian ang atong kuan baka. Pero natawgan na ni Inday kay naka-istorya na nimo day. Ni Marisa, di lang masud sa atong kuan. Atong pagtagad mahigala unsa itong kalaki ni kini. Importante mo kuno mga announcements gikan makagilaan sa CTTO para makabantay ang mga motorista sad kay busy kayo ang atong syudad ani, no? Karong adlaw, ugmang adlaw, labihan ka busy, nya labi na sa adlaw Domingo. So mabisi tag maayo mo na nga gikinahanglan nato nga ato mga higalang. Ang landline ka ni kuan sa CTTO. Wala sa landline para nga maoy atong makontak na lang nga kuan kay di man makasud ning atong telepono sa kuan kinini ang number ni kuan. O sige daw, suwayay ko no day kay aron nga atong kuan kay daghay gusto mahibaw ani labi na asa dapit ning kuan, asa dapit makaagi katong taga south nga bahin sa atong lalawigan asa man moagi ang taga north pod mga higala taga north asa man dapitang moagi unya atol sa solemn procession unsa man ni mga kalsadaha ang kuan. Palay ko no kog pakita names sa atong social media names kini bitang ruta sa procession names. Solemn procession ugma. Okay? Kay ang ugmang adlaw mo samot gyud kabisi kay mo mang bispiras. Sa buntag ana, paminawan ninyo ang atong live coverage sa DYH PRM Cebu sa fluvial procession. Okay? So tuan naman sa Birhen sa Regla ang imahen ni Senyor Santo Niño, dunay misa ugma sa sayo sa buntag, kadlawon, human ana nga misa send off mass na dunay procession nga himuon from Birhen sa Regla padung sa Nabforsen. Unya dito sa Nabforsen mo sakay na mahigala sa galyon unya dayon magpahigayon sa fluvial procession. Human sa fluvial procession. Human sa fluvial procession padong na diri sa may Pier 1, unya balik mahigalas Basilica, doon na napuilain nga pontifical mass nga pagahimuon. Unya mo na sa buntag nga mga activities, no? Ang atong fluvial procession o ang atong misa diri sa Basilica inig kahapon ana mo na ang solemn procession. So ang ruta na to mao ni ha, ang atong ruta sa solemn procession ato i-explain ninyo. Ang ruta karon sa solemn procession gikan sa Basilica Minore del Santo Niño de Cebu mo agi siya mga kagalaan subay mahigalas Osmeña Boulevard nya muliko siya dapit sa may Borromeo Street. Okay? Kanang dapit sa Bumburadyo kanadto akong kuan trabahoan kanadto dito sa may Borromeo names atong trabahoan names. Unya dayon mo liko didto mahigalas sa Natalio Bacalso. So imagine nimo kanang Natalio Bacalso sa papadong na sa may kana na ang Leon Kilat. Okay. Moagig Leon Kilat ni, moagig Borromeo, dayon mo subay sa Leon Kilat, dayon mo padong sa wala, diri sa may Natalio Bacalso Avenue. Pag-abot sa Natalio Bacalso Avenue, moagi ni, mo labay ta sa kinini ang South Bus Terminal, nga dili na magamit ang South Bus Terminal ugma, temporaryong ibalhin sa SRP. Kay di naman makasud ang mga sakyanan anang kalakiha kay na may fluvial procession nga ana moagi. So pag-abot sa Natalio Bacalso Avenue, may imagine na ninyo ron, kana na ang Natalio Bacalso Avenue dapit sa may ACT. Kana muliko padung sa Natalio Bacalso Avenue kanang Asian College of Technology. Padung sa unahan, pag-abot sa may Virama Iskina, muliko ta arita sa may Virama. Inigagi sa Virama, lahos-lahos na padung na sa B. Rodriguez. Kana na ang kalsada nga naa ang Vicente Soto Hospital. Okay? So mutuo ta diha padung sa B. Rodriguez. Pag-abot sa may B. Rodriguez, mabot tag Fuente Osmeña Circle. Okay? So familiarize na ninyo, no? Familiar na mo kayo sa Fuente Osmeña Circle. Gikan diha, mo street na ta pabalik sa Basilica. Mura og kining atong ruta ron sa kanang ang solemn procession day murag bubo ra day. No, murag mubo ning ruta karon. Sa solemn procession. So mao ni ang katong mga kaigsuonan nato ugma ha, ayon na lang mo og kuan. Inyong mga sakyanan safety na daan asa dapat mo makaparking kay kini mahigalang atong solemn procession ugma magsugod 1:00 sa hapon. Mo na ang pagsugod na sa solemn procession. Okay? Unya kini ni ang mo take time ni siya. Balik ko na ko ha ang atong ruta gikan sa Basilica. Doon na 6 kilometers na di ay ning atong baktason ugma. Mao din nga dool-dool and ken. Dool-dool ra ni siya. Tanawa ko na imong imagine dool ra. Gikan sa Basilica mo liko gikan sa Basilica mo lift ka sa Diha Kusalim
murayt ka sa Magallanes, padung na sa Borromeo, unya murayt na po ka sa may Leon Kilat, kana dapit na sa may kwan, may Gaisano South, mo na rin dapita. Unya pag-abot nimo sa Leon Kilat, kinini ang left na po ka sa Natalio Bacalso Avenue, kanang iskina sa may ACT. Dapit na mahigala sa may South Bus Terminal, mo left na po ka dito, unya mo right na po ka sa may Birama, unya mo right na po ka sa may B. Rodriguez, unya mo right na po ka sa, pag-abot mo sa B. Rodriguez, mo right ka, pag-abot mo sa Fuente, Osmeña Circle, mo right na po, street na padung balik sa Basilica. So dool kayo mga higala ang atong prosesyon ba, 6 kilometers ra ang atong prosesyon, okay? Mao ni mga kagilaan. Pero atong importante, mabaw-an to natas trapiko labi na nga ibalhin ang South Bus Terminal ugma temporarily. Gastong linya mahigala ang atong chief sa Cebu City Transportation Office, si Ma'am Raquel Arce, atong mahinabi Rumutaga. Lahat ng tanong, straight to the point. Ma'am Raquel, good morning. Live taron sa DYHP, RMN Cebu ug IFM. Maayong buntag, pit senior nimo, ma'am. Maayong buntag, senyor. I hope okay akong signal. Yes, ma'am, okay lang, no? So ibalhin ugma ang atong South Bus Terminal ngadto na sa SRP. Unsa may mga importante na to nga kausaban ini ugma, ma'am, inigbalhin. Unsang orasa man ni nato implement? Yes, ugmang adlaw, first hour in the morning tomorrow or at dawn tomorrow, ang atong South Bus gibalhin nato sa El Pardo Road dapit sa SRP, no? So ang mahibabuan ni ang ilahang ruta from south, ari sila moagi sa gikan sa Minglanilla, ari sila sa Star Mall, liko sila sa South Coastal. Sa Talisay moagi sila. Unya anhin ra sa dinhi sa El Corso, then for drop off sa pasahero unya inigbalik na mo at doon na kita yung mga buses nga naka-assigned asa dapit ang buses sa unsang kompanya naka-assigned along El Pardo. Okay, ma'am, kung ako taga Minganilla ko o taga Karkar ko, sakay kog truck panalitan, bus, kutob diha ra sa may SRP, sa may El Pardo, no? Kaya di naman makalahos. El Corso. Ang drop off pasahero, oo. Okay. Doon na ba'y mga sakyanan nga naa diha, mubayad na po tag sakyanan padong sa syudad? Doon na mga vehicles nga makabiyahe diha, ma'am? Yes, aduna na tayong mga shuttle at aduna na tayong mga minibuses, modernized buses nga musaw nila kung asa sad ang ilang destination pero bagya restriction kaya na makaso along the one block away from the for example procession dili yun nga adto gid sila ihunong, no? So na mga entry. Yay, murag magdaut-daut itong signal. So gikan sa may SRP El Corso, asa raman kutob sila pwedeng mahatod? Kining mga mosakay sa kining mga mini o sa man mga modern jeep? Subay sa South Coastal padung sa norte kutob sila sa SMCTS or Robinson's Galleria. Naa sad tay ruta nga padung Cordova via Silex. Okay. So maura na itong ruta, dili na pwede makasodo sa may mamaling area nga mo ari sa may Kapitol Pananglitan. Dili na. Okay, so at least, restricted na ang pero no, na ay MPUJ or shuttle gikan El Corso to Labangon kaning Bible Baptist. Okay. Mauna siya ang nearest. Kung procession mauna siya ang nearest nga drapan, then ang that place, balik rasad sa El Corso ang maong sakyanan. Okay, so kanang gikan na naglaroy-laroy sa Cebu City, moadto lang sila sa SM or maray sa may kuan, musakay na po sila balik para pa doong sa South Bus Terminal, temporary nga ibutang sa El Corso. Yes, mag-shuttle lang sila kay haron muari sila sa sa SRP sa temporary bus terminal, then balik sila sa ilahang probinsya or munisipyo. Okay. Ang sa taga North, ma'am, walay problema or sa man ang taga Norte nga mga muanhi sa atong syudad? Wala tay gihilabdan sa norte. Pabilin sila nga naa sa ilang terminal system. Okay. Ugma pohon unsa mang orasa magsugod natong closure sa mga kalsada? Yes, duha ka closure ang atong higihimo gasunod ni dili ni kadungan. First, ang closure tungod sa short procession from Pier 1 padung sa Basilica. Kana ning inigdunggo sa senior
nga kanang gikan siyang ga fluvial. Okay. So ang atong siradan ang Dan Legazpi extension onya MJ Cuenco onya Osmeña Boulevard diri dapit habig sa MJ Cuenco to Lapu-Lapu Street. Then musud din siya sa Basilica. Mo na siya nya magsugod ang closure alas 5 sa buntag unya hangtod na nga musud na pagbalik sa Basilica ang ato ang senyor. Oh. So after that mubalhin na i-open na sad na mubalhin na sad mi og lain nga area for closure in preparation sa ato ang solemn procession. So magsira na sad alas 10 sa buntag sa area katong imong gihisgutan sa unahan unya isira siya haron maghimo tag clearing operation nga ang tanan nga unsay naa sa area sa procession kinahanglang mogawas or ituwing. So ang atong closure sa closure na yun is ang atong general no entry will be 1 block away from the site. For example, Natalio Bacalso Virama, di ba? Anak man mo agi. Ang atong closure dili diha sa Natalio Bacalso Virama, ari sa for Uri. Kanang anha diha ang atong closure haron makatuyok ang sakyanan pabalik sa iyang destination. So tuyok diri sa kanang Dan 3D mo right turn 3 de Abril, left turn Carloc, right turn si Padilla balik sa iyang destination. Okay. So muna ang sa solemn procession. Okay, how about Yes. sa following day? Mo naman importante no, solemn procession ugma og ang following day ang Sinulog Grand Parade. Asa naman kutob ang mga sakyanan nga makasuod, ma'am? Yes. Ang Sinulog Grand Parade magsugod ang atong road closure alas 4 sa kadlawon. No? So sirado na haron ma-in place na dayon sad ang ato ang mga ingnon tang kanang crowd control ang atong PNP, other agencies, AFP, and some other agencies niya ilabi na ang mga estudyante ma-in place na sila sa ilahang area. And ang 4 o'clock makasud pa, pwede pang makasud o'clock, pwedeng makasud ang mga contingents. After 7 o'clock, pag ang main dancer to niya ang wa pa kasod, once magsugod na ang carousel, di na yun siya pwedeng makasod. Okay. So, ang atong closure from the north, kung naa ka sa norte, moagi ka sa Escarrio. Okay. Wa na kay laing agyan. Escarrio ra gyud, then down to Banawa, down to Labangon, Tisa, Punta, going Pardo, mao na siya ang destination. Kung moadto ka og Carbon, ang carbon nato is open. So, kung moadto ka Carbon, ari ka agi si Padilla, di Mano ka Carloc, di Silya ka Topas, go straight to Magallanes. Pag abot niya sa Magallanes, right to Iscanio, subay na MC Briones, guwa na City Hall. Kaya kanang dana gikan sa Iscanio to MC Briones is one way going out Carbon. Ang atong going in Carbon is from SRP entrance kaning Kikidi gani, Kikidi, familiar ka? Okay. Likod sa Sir Attorney? Yeah, oo. Likod Hello? City Hall. Likod, Kikidi, one way going into Carbon ang ato ang ruta diha. So ang mahitabo unya ang ato sa during this nandiday na no, ang ato ang tanang mga PUJs from the south nga ang ruta moagi og si Padilla, Kuto Brasila ti Abelia, gikan Topas, left turn sila ti Abelia, left turn sila balik si Padilla. Diha ra kutob ang ato ang mga public utility vehicles. So magsakay na lang sila kay nitugot ta nga adunay mga e-bikes nga ilahang masakyan padung sa ilahang destination. Mamista baron sila sa Pasil, di na mohunong sa tungod sa Pasil ang ilahang wala na jeep nga mohunong tungod sa Pasil. So it's either maglakaw sila or magsakay sila og kanang e-bikes. But for those private vehicles, pwede ra gyud makasud, but
i-observe yun ang one way. Kung one way na diha, one way yun na. Dili kay mo turn kay mo balik siya sa agi in case mag-backtrap siya. So i-follow yun na to ang ruta sa ang ato ang diversions aron mahimong hapsay ang ato ang pagbiyahe. Okay. Ma'am, ako lang kang kuhaan po reaction ato bitaw mga nanimba sa Santo Niño, doon na may gipang clamp dito, nga na may mga butang na nga pay parking. Unya nga sa kuno hitabuan nga na clamp man, mas may ma-explain mo na ma'am. Yes, salamat kaayo attorney ha sa higayon pero murag natubag na ni nako but ako lang sad gihapon tubagon. Mas may matubag sa DYHP. Oo. Sa imuhang mga listeners sa DYHP kay mas daghan ni Puryabuyag. compared sa Puryabuyag. Okay, mo bitong giskitan jud ko katong nasayop ang imuhang nipuli nga angkor. Okay, kita po mo ni dili to previously it's a pay parking. Pero gi-convert to nato og bus stop. Kadtong road markings nga inyong nakita dito si allocations for parking. Allocation to siya for bus stop. Katong murag nagkuan. That happens during the first day, no? Sa first 7 o'clock Jesus. So, ang nahitabo, of course, pag abot ang personnel gi-field nato sa procession sa Walk with Jesus, pag abot na nila sa area dito na nakapark na ang 8 kasakyanan. So, katong 8 kasakyanan nakapark napay mga bakante sa Pikas. So, ni desisyon ang enforcer nga iyahan ang immobilize. Kay haron first dili mapunan kay mapuno na ang slots intended for bus stops. So ang nahitpo ang atong mga bus wa na Hello? Yes, go ahead ma'am. Okay. Go ahead. Ang atong mga bus wala na sa iyahang sa iyahang slot kay na may nakaparking. So gitawgan ko kay murag adunay gamay commotion kay nag-hysterical na ang mga tagiya pag abot na ko so maot ang lahang problema, but there is the signage naa ang signage in town nga bus stop. So ako silang gipasabot, ako silang gipahibaw, so ako silang gitagaan sa humanitarian consideration nga ako let go ang ilang mga sakyanan. So gipaaram na ko ang sakyanan wa nato pabayra sa violation. Unfortunately wala na nakita sa video nga nakatap. So pag human ako og educate nila, then nangayo pa gani sad sila og pasensya unya nangayo sila salamat. Then after that, the following day or the following kuan sa nominaryo, wala na jud nakapark sa area. Oo. Okay, but unsa man to hitabuan ma'am? Doon may mga picture nga ni Katap God. Wala po ninyo tantangan na lang tong gibutang dito nga pay parking. Aron nga dili malibog ang mga tao. Dili sir, kantong picture nga parking sir, pay parking yun to siya. Pero dili to siya mao ang naklam. Tan-aw nimo ang picture na ato'y arrow. Ang facing the signages na ay arrow to the right. Ang naklam namo ang mga vehicles to the left. Oh, dili gyud to siya parking area. Amo ba? O sige, kaya mo lang sang kanon para maklaro na tog maayo, but at least I-review lang palihog. Mao bito na nga niingon jud ko during sa pagtubag nako nga the video itself has malice. First, nganong wala man niya i-appeal sa video or appeal sa video nga naay bus stop nga signage. Second, ang katong akong pag-educate, ang akong pag-release sa clamp vehicles, ngano wa man niya i-appeal nga I know naa siya pa atong higayuna. Kompleto to iyang video. Gipili lang niya ang iyahang ipagawa unsay makadaot. Mauna siya. Unya ang iyang ifokusan katong signage nga pay parking, ifokusan niya signage pay parking unya nay oras 7 to 7 mao iyang ifokusan wa siya kabantay nga naatoy arrow kato akong giingon ganina nga ang arrow to the right mao ra toy parking bay, ang to the left is the bus stop. So na butang dakong marka dito nga bus stop. Yes. Dako kaayo sir bisan pag imuhang kuan naaman mo lagi naaman to'y video pero wag ipakita paadto sa imuhang mga tao naa na to daan. That's
3 days before sa January 8. Mm. Okay. Sige ma'am, no, tungod sa to kagipot sa panahon, ang ako na lang. Ang signage sa bus stop. Oo. Hello? Yes, yeah. You go ahead, ma'am. Yes, attorney. Yes, attorney. Oo. Okay ra. Oh, okay. So sige ma'am, tungod sa kagipot sa panahon, ang imo na lang mensahe ngadto sa mga motorista nga naminaw na to karon kay ganahan pa ko daghan pa ko mga questions but nilapas sa mantas ng oras, ang imo mensahe na lang alang sa ato mga motorista. Yes, ang ako na lang mensahe sa imuhang sa atong listeners karon, ang pagsabot unya, ang pasensya unya, ang paghiusa nga dili ta mag binasulay or magkakinsa nga fault in ana unya. Ako sa mga inuntang akong mga content creators, ipakita na to og unsay sakto. Dili kay atong pilian og unsay inyohang nakuha, haron lang yun magka-content, haron lang yun magka-trending ang inyohang kuan at the expense of the others. Luoy baya ang ako mga enforcers nagtrabaho sa sakto. Nya kung di sad sila matrabaho, arisad sila ingnon ta ma-question sad nako nga wa sila magtrabaho, pero kung magtrabaho sad sila, buhat-buhatan sila og istorya. Yun ana lang. So pagsabot lang kay kining among gibuhat para ni sa atong syudad, unya halad ni namo sa Senior Santo Niño. So magsinabtanay ta unya dili ta mag-iya-iyahay. Kay usara ang atong syudad, ang syudad sa Sugbura. Okay. Sige ma'am, mo tawag lang mig dalik nimo pohon tungod sa tong oras nga apikin na gyud. Salamat kayo sa paghatag nimong panahon sa DYHP o Yes, AFM. attorney, salamat. Salamat attorney sa higayon unya. Viva Pit Senior. Viva Pit Senior.